Previously on Glenn Vlogs. Nag-expect pa naman ko nga na yung mga Clark! What's up guys? Since ga-expect naman si Jomi o Clark, so ato na siyang buhatong reality. Kanin Jom guys, special gig ni sa mo ah. Usahay rin siya sa Cebu Jom. Usahay rin siya sa Cebu, promise. Karansita! No, promise. Promise. Chito! Kung si Roy, ganyan mo ito magamadbaran si Roy. Si Roy na would be, nalala ni surprise. Sige na kay gawlat na siya sa was. Ay, gara mo. Lagi, ako siyang naogon. Alidre. Blindfold yourself. Kasi blindfold yourself, sarili pang inakuwi yun. Alidre si Jom, alidre. Muna ako kuha niya, no cheating ha? No cheating. No cheating ha, ayaw pang liliha para dili ako ng surprise. Usahay rin siya sa Cebu. Usahay rin siya sa Cebu. Muro kitang clue niyo. Usahay rin siya sa Cebu. Special gini sa niyo. Look! No cheating ha? Eh, gasot lang. Mas abot ko nag-cheat. Jom. Glenn. Ay, Jom, tinug Jom. Alidre, tindog. Tindog. Tao iring? Bagay eh. Roy, isa. Uy, ito pa eh. Take my hand, take. Iba blindfold eh. Tatang blindfold. Catch. Oh my God! Imo ng crush! Compose yourself! Uy! Nga na naman ka sa subconscious, Glenn! Hawa nila! Oh, ang isang katulad mo hindi na dapat Abi ninyo katurang surprise na para akong Jomi. February biyan eh. Love at first sights. What's up guys? Yung adlaw guys. Hilig yun ni gwapo si Jomi no. Pero lahi yun nga gwapo ang makita ni Jomi karon. Kay crush yun di kayo niya. Jom namin surprise. Nanapod ni! Kinsa napod ni! Ready na Namin surprise, Jom. Sige! Jomwell, Jomlark, kinsa napod ni! Mas gwapo rin. Kami na Naghabo dyan ko punta ka ni Jom kay. Kalimpan ka ni mga lalaki. Hilig kay kagwapo pero lahi ni kagwapo yung makita karon ha. Kinsa, gilid na bukay! What's up guys? Yung adlaw guys. Kaya muna ganyan ang surprise na ako kay Jomi. Si Daniel Marsh! Hello everybody, kumusta kayong lahat? Who am I gonna surprise right now, my friend? Tara bay, atong adoon! 1, 2, 3, go! Wait, sa'yo in the hallway! Gilid na bukay! Piling, sayang di mo niya ani, Glenn! Pwede mo! Mura sa tanan, yung surprise boy, kato may pinakakilig! Shipney! Jumnil! Sipas guys! Sorry kayo, Jomwell, Jomlark, Jomnil, ataron, Jomnil! Jomdan? kan uwa ko kabalo asa tapaingon. Thank you guys sa paglantaw, like kung ganahan mo sa video, subscribe kung ganahan pagin mong video. Ang shoutout karong adlaw kang Ano Campo. Tweet ko niyo at abo kay Glenn. Lo, February naman day karon. Dapat nang tawagan akong crush. Na, lupat naman day ko. Nalubat at first sight siya ha. The most beautiful girl in the world. I'll treat you right. I'll treat you so good, Sarah. Compose yourself.